Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Naibaw kong wa ko'y katungod na mumay-may ni mo day. Pero kay giisip ta naman ka nga sama sa akong anak. Busa pahimangnuan ta ka. Nga sa madugay o sa madali. Masayod ragad unya ang asawa ni anang imong gikarelasyon karon. Andam ka na ba sa posibleng mahitabo? Nang lasing, ang tinuod. Nahadluksab ko nga masayod ang iyong asawa nang. Pero nang mahal na ko si Armando. Day, ano bang gituyuan mo man gyud? Nang, Misamot ka kagwapa karon. May gisulob ka ng alahas. Unya, naa na magpuyo sa usa ka mahalong Pinoy-anan. Pero unsay bukti ang imong pagkababay? Kung nahitabo pa nga dili kwartahan ka ng tawana. higugmaon ko gihapon siya nang. Day, Dili ang iyang bahandi ang akong giapas. Gimahal ko siya tungod kay mao ka gisulti sa akong kasing-kasing. Og dili tungod sa nakita sa akong mga mata. Melody. Kung ikahimamat mo lang si Armando nang, makita nimo kung nganong nahugang akong pagbati nga niya. Unsa bay akong isulti aron mahigmatak ka na sa sayop ninyong relasyon. Tungod kay dili na ko makakitag lalaki nga sama ka manggihuna-unaon ni Armando. Sama niya kabuutan. Sama ka sweet. Ka-responsable. Day Melody, ingon gayud niya na ang mga lalaki ninyo. Ilag yung ipakita ang tanan nilang kaayo aron makuha ang inyong pagsalig o gugma. Lahi si Armando nang. Usa ni mga adlaw. Ipaila-ila taon niya kaniya ng lusing. Day Melody. Susana, mao day nanugal na pukagbalik. Kaya nauli na des milodis inyo. Wa, oy. Sa ingon ba? Bahala to si Sek kinabuhi, oy. Laya siya. Oh. Ay, nga ano di ay. May bagbag sakit akong tiyan kunwa siya. Oh, ay ben akong nauli na. Nakitaan manggod sa akong apo nga misod sa bahay ni Lusing. Unsa? Tinuod ka? Ay, lagi. Ay bisag pangutanon pa nimog. Pangutanon ni Musundo. Bago pa manang nabalik nga akong isugo og pan nga init dito sa suke na mong bikire. Ang animal. Naaday kas kalusing, ha? Karon ka lang. Basta, timan ikanunay. Kung magkinahanglan ka na ako, ni aragit ko dinis baya. Salamat ng lusing. Ang di na lang ko matugay ng tuday dawatan niyo. Uy, unsa maning ni asa sobre. Ako nang bayad sa tanan akong nautang ni Musukad pa kani adto. Uy, wa ka baya sukad makabati ha nga naningil ko. Nahibaw ko. Di mo ka na buhaton. Busa, diha na nimo nang. Magamit na nimo. Og nang, mamalihog unta kong patunol ininitya, Susana. Ay, bisan gilupigan ka na o gipalayas. Nagunahuna ka lang gihapon sa imong iyaan nga tampalasan. Giisip ko na si Tiha sama sa akong inahanang. O dili ko gustong magkalisod siya maayo. Day, Adto na ko ng lusing. Mabalik lang unya ako puhuin. sige day, pag-amping ha. Kaluyan ka sa Diyos. Di ka giday di bayhada ka, ha? Tiya, Susana? Layas-layas ka kanibala ka. Naa ka na din hinapundo, ha? Ay, Susana! Asa? Hinumdumi ha, nga ikaw mo ay nagpalayas ni Day Melody. Og dili kay siya ang milayas. Imo siya gipalayas. Nalimot ka. May gisaliga na ginibayhana. Mauning arisgada kang mibiya. Ha? Unsa? Hain ka. Unsa na ka? Namuring ka? Tiya, di ako magdako ni mo. Nagkailagit ka na ako. Di ko ka na mabuhat. Unsay ako kalibutan?
Hindi ko gusto magkatinubakay ta. Basta pasalo ako mapiyan ako. Ay, kung talikdi, kung talikod. Ay, Santissima! Hoy, Susana! Buhi, rabok, Melody, ha? Buhi, Animal, buhayin ko! Buhi, ata ka kung buhian mo, Sams de Melody! Ha, mupalit ka sa mga away mo. Kaya maginagaan ako kay Mastigo ang kapanako. Ayaw gilang di sinalusing. Gusto na! Animal ko! Ay! Ibo ko di maklik ko, soga! Tibuok na kung kinabuhi gitahod ta ka. Kaya ikaw nga kung namatan o kahayag. Gibuhat ko ang tanan na magkadawat ka na ako. Pero bisang sa tanan kung gibuhat alang ni mo, wa ko sukan mabatidan ni mo ang pagpangga. Tiya nga naman. Tungkol kay ikaw hinungdan nga namatay nga ko igsoon. Una ka pa niya anak, dili siya mamatay. Sa ko ba di ay? Imong sa ninyo duhas imong amahan. Buutan. Himan-himan na as ilaw ang tinuod niya tinaiya. Ay, ha? Ay, manyaga asa ka, ha? Ayaw kong talikod-talikod mo ang ka. Asam ka, balik eh. Balik! Dili kayo patamahuman! Hoy! Mahibo ba, Susana? Wa ka gyud ba tandog sa gisulti ni Day Melody ni mo? Asa ato? Abot lang ni mo! Oh, Sa yeah. ni, Lusing, ha? Manulisit ka? Nayabang ka, Sing! Wako'y kwarta, Sing! Oy! Gi ka na ni Melody, oy! Sulisit! Yan ang ipahatag ni mo. Kay dili siya gusto nga magkalisod ka bisan wa na siya sa imong poder. Oh. Ha! Kanon ka unta sa imong konsensya. Pawa na des may pultahan kay manira na ko! Aray, agay! Buang! Malita giniti ko ang ay. Hapit pa ko kong ilong da. Taas sa bakay ni. Ay, sayop ko. Ay, gani, dili kaayo ni taas. Kipahatag ni Melody na ako. Ako tanaw ng sod. Kwarta! Linibo! Katakan ini! Uno, dos, tres, cuatro, 5,000! Dili ka na magkadawat sa tiyan ako ngayang kadugo. Ako ang gibasal sa kamatayan ni Mama. Paghinay kay matarog ang akong naong taon, nagmasko. Magkaringkol sa hinuno niya ako, anak. Mas mayroong danon gid na nimong pagpangarte no kay nako. Ug manata mang sulti, oy. Bawal makikto kung magmask. Okay, kun mao. Ano lang pagtingog? Pasag di mo sulti ko sa akong buot isulti nimo. Agata, I'm leaving. What? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!